Bunjing! Asa raman tos Bunjing? Kaya na kung sugo ato ba sa itong bata ato? Kini si Bunjing ba? Ito nung yung naglaag na natay isugo asa kan bataan. Bantay lang yun. Bantay lang yung kang Bunjing nga karon. Lato suntad yung kang bataa karon. Bunjing! Bunjing! Hay, salamat. Nakasibat ko sa balay bay kay sige padugo si tita. Panahon na nin ako nga mag-barbecue ko kani karon. Kay na ako'y dala mag-barbecue ko. Asan ka ni si Bunjing ba? Ngayon nagdadaan ang bunjing plato. Sila ni buhaton bay, paduol day ka bay. Napot na ko sa akong balay-balay bay. Wala din nakakita sa kuha ba. Ako na sa isaan eh. Mabusog sa kuha sa akong barbecue. Kalami makanya akong barbecue. Kay wala pa yun sila kaluto dyan eh. Ako na yun. Tama jud kaayo ni nga na ako dili sa sagbutan. Kay dili sila kakita sa kuha kay naman ko dili sa sagbutan, dili ba sila kakita. Karon maghaling nako para makasugod akong barbecue. Kay aron nindot kay akong kaon-kaon ani ron bay. Kanina na akong una sa akong ihaling kay aron dali ra kaayo. Kaya pa kong kuspuro. Dire dali ra kayo ko ang barbecue ani maluto karon. Ay, nagluto day na siyang muding nagdalag plato. La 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 la. Kanta pa bay. Agay! La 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 la. Misiga na jud ang akong gihaling. Labay! Ingsiga na jud kaayo siya. Lita dyan ang Bunjing. Uy, dili dyan nagluto sa sabutan. Mahadlok pangayuan. Bantay ang di ka kakaroon. Okay, hampi-dampi. Ala! Kusugan sa kayo eh! Mapagod akong minuto, ani bay! Ala! Luto na daliara na luto eh! Isa na pod! Oh! Ala! Daliara lagi maluto lagi kay kusugan akong kayo lagi! Wa dyan o, tunto dyan kayo. Gisigaan og maayo ba? Pagod dyan na karoon. May gani kay ngulo ang kayo bay! Gamay na lang kayo! Wala mapagod ang ban! Napagod na ba ang isa? Karoon na dyan Bunjing ka. Itugan dyan tika ang tita nga diri day ka nagluto. Da-da-da-da-dan! My little monkey! Humpy-dumpy! Nabiyan dyan sa akong barbecue! Bunjing! Bunjing! Pantay lang yung kang bataa karon. Bunanan sa yung kang taman kang bataa karon. Tita, kinsay mong ipangita? Si Bunjing akong gipangita dahil kita ka? Si Bunjing, tita. Natuad sa sagbutan nagluto. Panuhak ng bataa ka, karon ka lang. Solo dyan ako ang giluto ni Bunjing karon. La-la-la-la-la! Kalamig akong barbecue! Ako sa makada! Tita, ngano nakatuod man ka na sa sagbutan? Ikaw ba? Dalo yung kikang dako no? Luwas yung kasi mo amahan. Ikasawan magmaayo si Bunjing. Ano ba kang Sobo ni mo? Diri gani ko no, kaya ron di ka kakaon kay gamay lang eh! Dalo yung kikang dako kang bataa ka. Bunali din na tita, bunali. Aron masulo na ako na iyang giluto. Uli! Uli! Kaya na ko isugod mo. Pagpaliton ta kag bulag kay maglaoy ko. Ako ba di permente ni masuko naman si Kadang dito? Halos ka lang man ako sugoon. Nga ikaw mo pagumangkon. Ako lagi mong pagumangkon pero sige man kung sukuon ni mo, wa man kailangan makitan. Na. Nang suko dyan siyang iyan bay, paspusir guna. Ikaw ba? Dahil yung kay kag ulo ha? Karon lang ka. Usaman, muli ikaw dili. Sa mukha gini mo tita oy. Na. Dali na, manguli na ta kay magluto na ko. Na. Ako may permente sukuon ani. Hey. Na. So karon, sulo na ako pagkaon ni Bunjing. Labi ni Bunjing oy.